DXDC Radyoman Report. Gikalipay sa Davao City Police Office kun Dcpo nga nagpabiling taas ang pagsalig sa Davaoeños sa kapulisan. Kinihuman nga sa pagtuon sa Mindanao Development Authority kun MinDA natala ang 84% kun very high nga rating kalabot sa tanaw sa publiko sa seguridad sa syudad sa Davao. Sa pagtuon anaa ang seguridad sa Davao City sa 86%, din 87% kun very high ang pagsalig sa kapulisan, samtang anaa sa 88% ang pagrespeto sa kapulisan sa katungod sa kinabuhi o propiyedad sa mga sibilyan. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Police Captain Hazel Tuazon ang spokesperson sa Dcpo. Gisulti niini nga luyo sa mga natalang insidente sa syudad, walay undang ang kapulisan sa pagpatuman sa mga programa ug kampanya batok sa kriminalidad. Ang kanang service sir, nagpakita na sir silang pagsalig. So kami po sa Davao City Police Officer, mas dublihon pa namo ang pagpaningkamot sa amo ang trabaho nga dili masayang ang pagsalig hatag sa katawhan. Nagpasalamat usab ang police official sa Davaoeños sa ilang padayon nga suporta sa kapulisan sa kampanya alang sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. Tatak RMN.